strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Ang imong kaugalingon may pangutan, ah. Tilawi dayon, Kiko. Nga nga dayon. Wa ko magselos. Wa ko magselos. Way rason para magselos ko. Nasuko ka. Nakakita ko nga nasuko ka pagkakita ni mong gihungitan ni Inday si Kiko. Nagselos ka? Selos good. Wala gi-reaction si Sir sa itong ipada nga video, no? Wa, bitaw. Pero nasin man niya. Ay, busy pa tayo. Busy to. Uy, Kiko. Hmm. Wa ka tumangigi. Ha? Gihungitan di ka ato. Hala. Tingaling nagsalos. Nasad ka, ha? Naghandom nasad ka. Ay, lagi pagdahom. Sibli man, good. Buti mo, ay. Piitan mo yun, eh. Kunaan mo sa masakitan ka pirmi, ay. Unyag sakto ko. Unyag di! Pero feeling na ko, Kiko. Sakto ko. Noon sa man tao ko. Di man mawa sa kung una-huna ang video nila ni Inday o Kiko. Ug ang gisulti ni Nicole. Binuang naman sa ni. Bisag mo din may kapatyo ko. Pero lahi ang gipakita sa imong mga lihok. Tingali. Niabot na sa utok ang imong sakit. Kaya naingon ka man, ana. Pero dili di ka pwedeng masaktan sa imong kapuang. Dili. Wala ka ko. Mukoyo ko! Joko, wait! Joko! Ganina naman ito naglibot-libot, uy. Waka gutom, ha? Na-restaurant sa unahan. Okay. Murang lamig dili ka ila ini. Waiting ka na eh. Pero, okay ra. Ang importante nga nagkuyog mi. Nagbilagro lagi ka. Ha? Niyata sa ninot na place. Wa ka ma-picture. Ha? Oh, well, abi na kung di ka ganahan. Okay, let's have some pics. Wow! Nag-post ko sa social media sa mong mga pictures. Wala siya mo reklamo. Is this something to celebrate? I don't think so. I know nga tunay nagpaluyo ini. Og nakasiguro ko nga si Inday. Nang Dolor! Nang Do... Oh, Inday!
nabalitaan sinang dolor sa mga post ni Miss Nicole? Naunhan na ka. Abi na ko, wa pa ka makabalita. Uwahin na ka. Huwag sunod na ito mabalitaan ini. Nagpakasal na sila. Ay, Lo, muro ligitag na matyan. Bitaw, no? Uy, maglingaw-lingaw sa tao eh. Kay bawon ako. Magkaraoke kita ng dolor. Dito magsubo, uy. Ngano magsubo man ta? Unsa may angay ikasubo, diba? It's true! Ha, sige, magkaraoke ta. Magkaraoke ta. manlakaw na lang ta. Mangumpra ta kay padong na nagkahurot ang atong stocks. Ay, maayo pa. Manggawas ta, aron nalingaw ta. Ay, arang-arang. Kay dili na kaayo mahal ang Bombay. Uy, kagwapas tamatis, oh. Lamig kilawon, oh. Ano kay baong masag nga babae ng kamatis, Kiko? Ha? Ingon man kagwapa. Magkatawa ko. Katawa na lang good, pero di ko mauwawan. Uy, nang. Daghan ko din itong gipangkumpra nang. Punan pa ni nato. Ay, sakto na ni. Okay na ni para duha ka semana. Oh, doon kasi mana rin na to, na. Munguta na pa jud ka, Kiko. Sige, di na ko mamutan na. Kana. Ay, gutom man, uy. Mangita tagkan na. Palahi ta karon. Di ta ato mukaon sa mga fast food kay. Sige naman tagkaon dito. Adto tas food court ini merkado. Asa mang food court din, he? Tuas kinatasan. Hinahinay lang ta, ay. Ganun to, mas langit nila ibutang ilang kananan. Parehas na itong padong nas pagka-senior. Maglisod na taon tagsaka dito, ay. Ito usad, uy. Hinuunsa masad si Uncle Mayor, uy, nga sa taas man gibalhin ang mga kananan. Ay, nang angkol, ay. Uy, Lah, uy, Kiko. mura gihubak. Makabot pa ka kustahan, eh. Kaligirom ko balik sa boss. Eh, padayon na lang good ta. Doon na lang hinuon ta. Pila na lang kaang-ang, oh. Abot na tas taas. Day! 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 Hala! Day! Wala ni Day, ay! Ay, wala ni Day, ay, Day! Day, lumisyo na yun, Day! Ginoo ko. Nang dulur na ilhan ko na. Balik ta kanaog na. Kiko, balik sa agi. Ha? Papasyuting, Day! Ay, salamat intaw. Nakalikay gitaon taos mga tao. Ay, naunsa man sad sila, uy. Nahangol na gihapon sila nako. Guliti ko na yung nabila ng kiduklong ko ni Sinday. Ay, Gandaan di mo, Inday, ay. Tinuod bitaw. Pwede mo kadungog ato nga. Nanyagit man to sila nga, we miss you, Inday. Nakadungog, Inday. Pero hapit yung kumaligi sa tanan, Inday. ay ako. Wa na ko kay bao ay inday. Wa na gyud ko kay bao kung isangyad pa bato akong tiil pagkanaog. Aminaw na ako murag ako naman tong gilayat ang hagdanan. Uli na to, Anina, no? Ikabot na sa balay. Musakit na siya yung tiil. Agay. Sorry good kaayo ninyo, ha? Ako ginakaamong ninyo, da. Sorry good nang. Ay, luuyas nila ng dolor o Kiko, uy. Sa ilang tuyo nga, malingawgit ko. Mabawa sa kuna-huna sila Sir Joko o Miss Nicole. Ay, nagpamong na lang sa gid sila. Naunsa naman ko ini. Padayunon ko ni. Padayon ko mapakabuang sa kong kaugalingong kabuang. O, hunungon ko na ni. Ay,
Patuo na, Inday. Ayaw na pagbinugo, bi. Ablihan imong utok. Ayaw pa das imong kasing-kasing na unsa man ka. Nagpuyo ka man sa pantasya. Pagmata na. Ni anang pictures nila kuyog ang pamilya ni Sir. Liwat di si Sir sa iyang mama, no? Pareha sila ilong, oh. Ay, Kining usa ka picture ng si Miss Nicole ag ang mga igsuon ni Sir. Close gid ay sila, no? Inday. Ngano nang? Asay maayo og di na lang ka magsigig tanaw ang mga post ni Miss Nicole. Nagsakit-sakit raman kasi imong dughan, ana. Ano nga na Inday? Ayog pa antusa ang imong kaugalingon. Unya nang bi. Kung di ko mo tanaw ang mga pictures nga mo ay nagsulti sa tinuod. Magsigir maghapon kong imagine sa mga dili tinuod. Nisuway bayagid ko nang. Pero di magid madaoy. Magsige magbalik-balik ang iyang kaayo na ko. Ang iyang makabuang nga pagpahiyom na ko dungan sa pagtutok. Yasahay. Pakapinan pag yung hikap-hikap sa bukto ng kabaga. Wa pa nilabot sa abang-kilig moments na mo nang ha. Katong ako sige tabangan nga makaadtos isa yung kama. Katong napiang yung tiil ba. Napay daghanang. Nakaingon ko nga doon agad siya pag-care na ako. Imo lang yung gitagaan o kahulugan ang iyang gipakitang kaayo ni mo, Inday. Mauran na. Pero ang tinuod, wa siya'y pagbati ni mo. Pasaylo ako, ha. Dili ko gustong pasakitan ka. Pero gisultihan lang tikas tinuod. Kibaw ko nang. Ug maulag kay aron kanunay ko makakita sa tinuod. Mutanaw gyud ko sa mga post ni Miss Nicole. Bisan sakit. Inday. Tilawi dayon Kiko. Nga. Bullshit. Nga hindi man yun mawas akong nahuna. Nga magbalik-balik man yun. Nagselos ka? Bullshit. Nga nung magselos lagi ko. Sir, imnag na ha. Ako ba gigitimplaan na? Oh, Masahian di ka, sir, ha? Okay ra ni, sir? nga nung sige mo kung nahuna ni mo, Inday. Hala, sir, uy, wag ko magdahong nga mahimot ikang leading man sa pelikula. Damguro magitingali ni sir ba? Sakto gid si tita. Naginom ka na sad. Nga nalig mo inom ko. Unsay problema? Gibawalan ka sa imong doktor. Nalimot ka? Desa. Kay tingalig matrigger na sad ang akong psoriasis. O bubalik. Yes. Oh,
Nainom na sad ka. Ambira binabi. Ay! Nganong di magid kamawa sa kong nauna. Ngano man. Nganong di kamawa sa kong unahuna, ha? Inday! Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000.